Tungod sa epekto sa COVID-19, daghang mga Sugbuanon ang nawagtangan og pangita. Daghang mga negosyo ang nagsira. Mga empleyado nga di na masweldohan. Mga OFWs nga nanguli. Tungod niini, gilunsad sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ang programa nga Sugbo Negosyo. Ang Sugbo o gitawag nga Sustainable Upliftment and Growth through Business Opportunities. Usa ka micro-business assistance program sa kagamanan sa lalawigan sa Sugbo. Giabagan sa Department of Trade and Industry dinhi sa Rehiyon 7 ug sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry. Tumong niini nga tabangan kadtong adunay tiunay nga pagbati alang sa patigayon. Ilabi na kadtong labing tapos nga sektor sa katilingban. Kadtong mga jobless, apan adunay potensyal kay nagpanikat ang ilang kakugi ug buhi pa ang ilang paglaom ug mga dam. Apan walay puhunan. Pinaagi niini, mubalik ang kalagsik sa ekonomiya sa atong lalawigan. Ubos sa maong programa, adunay tulo ka kategorya. Category A, mao ang negosyong padayonon. Category B, mao ang produktong Sugbuanon. Category C, mga serbisyo o ginagmayng patigayon. Ubos sa Category A, negosyong padayonon, tumong niini nga matabangan ang mga gagmay nga magpapatigayon nga nanira tungod sa epekto sa pandemya. Tabangan sila sa Kapitolyo aron buhion pagbalik ang ilang mga negosyo pinaagi sa pag-apply og capital o seed money nga ilang magamit nga mokantidad og 50,000 pesos. Ang ikaduhang kategorya, produktong Sugbuanon. Alang kini sa mga bag-ong magpapatigayon o bisan kadtong nakasugod na og gusto og makamugna og unique og talagsaon nga produkto nga anhilang sa Sugbo makuha. Samtang ubos sa ikatulo nga kategorya, mga serbisyo o ginagmayng patigayon, alang kini sa mga gustong magsugod pa lang og negosyo. Mahimong makasalmot kadtong mga nawagtangan og trabaho tungod sa pandemya, mga kanhi OFWs, o kadtong mga labing kabus og nahisakop sa marginalized sector. Kahinumduman nga kaniadtong Agosto 6, gipahibaw ni Gobernador Gwen Garcia nga mugahin ang Kapitolyo og 1.2 milyon ka pesos alang sa maong programa. Bahinon kini nga tag 5 milyones matag board member samtang ang 15 milyones alang sa vice-gobernador nga modawat og mga aplikante gikan sa 7 ka distrito. Apan yun na pa, dili cash ang madawat sa mga makabenepisyo sa maong programa. Ang kadtong mo qualify, digital coupon ang ilang madawat o Sugbo Negosyo Card nga adunay QR code o kini mao ilang gamiton pagkompra sa mga panginahanglanon sa ilang patigayon sa mga accredited o partner supermarkets ug suppliers. Kini aron malikayan nga gamiton ang maong kantidad sa laing tumong ug aron masiguro nga dili mawaldas ang maong salapi gikan sa Kapitolyo. Pinaagi sa tabang sa Department of Trade and Industry Region 7 ug sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry, atagan usab og saktong pagbansay-bansay ang mga beneficiaries aron magiyahan sila sa ilang sudlan nga patigayon. Ang mga sakop sa Junta Provincial ug ang vice-gobernador mao'y gitahasan sa Kapitolyo nga mo-screen sa mga aplikante nga makabenepisyo sa maong programa. Unsang matang sa mga negosyo ang itugot sa maong programa? A. Merchandising, pagpaninda apan kinahanglan nga produktong Sugbuanon ra gayon. B. Manufacturing, pagmugna og mga pagkaon ug uban pa nga mga produktong Sugbuanon. C. Services. Matag panimalay, usara ang mamahimong maka-apply. Alang sa dugang kasayuran, mamahimo kamong mobisita sa Facebook page sa Sugbo Negosyo.
Din inyong makita ang pamaagi og sumbanan sa pag-apil. Inyong i-download ang application form. Human kini ninyo ma-fill upi ug kuyog ang uban pa ninyong mga requirements, inyo kining isubmit ngadto sa buhatan sa board members sa inyong distrito o di ba kaha sa buhatan sa Vice Gobernador. Hinumdumi, usa ka panimalay, usa lang ang mamahimong maka-apply. Ang makugihon nga Subuanon aduna gayoy mapaabot nga hayag nga kaugmaon. Ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo anaa gayud kanunay naglantaw kaninyo. Ang kalampusan sa usa ka Subuanon, kalampusan natong tanan. Sugbo Negosyo, panginabuhing Subuanon, hayag nga kaugmaon.